Mga kapuso, unahaw nato kining kabahin sa giingog pagpamugaw sa mga Chinese national sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mipagawas nagresolusyon ang Piskalya sa kaso batok sa usa ka gipasanginlan nga nagduma niini. Gibasura ang reklamo batok sa giingong handler sa unong ka mga babaeng inchik. Matod pa napakyas ang kapulisan pagpresentar og lig-on nga ebidensya. Siluan ni Rondina sa exclusive report. Sa gipagawas nga resolution sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office, gidismiss niini ang kasong Anti-Trafficking in Persons Act batok sa 30 anyos nga Chinese national nga si Zhang Huan. Si Zhang Huan ang gikatawong handler sa unom ka mga Chinese nga na-rescue sa mga sakop sa City Mobile Force Company ala 1:30 sa kadlaw niadtong Martes sa usa ka guest house sa Barangay Bangkal. Gipasabot ni City Prosecutor Rosso Zaragoza na pakyas ang mga pulis pagpresentar og ebidensya batok sa dinakpan. Gitataw sa City Prosecutor nga bugat ang kasong human trafficking ug nanginahanglan kini og igong ebidensya sama na lang sa affidavit of complaint mismo sa biktima. Allegation ra ang sa police, ang sa NBI, aside sa offer kuno for prostitution, doon na exchange of kuhan o money, and then doon na po picture nga naglinya tong mga babae. So mao to nga doon ay duha nga gifailan adtong sa kaso sa NBI, but kaning sa police amo lang yung gidismiss. Kahinumduman niadtong Agosto 5, miduso usab og reklamong qualified human trafficking ang NBI 7 batok sa upat ka mga Chinese nga gingong mibugaw sa 34 ka mga babaeng Chinese sulod sa usa ka hotel sa Barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasangat ang kasong attempted trafficking batok nila ni Zheng Dan ug Juan Qizing, samtang nabasura ang kaso batok nila ni Xu Zhenwei o Xu Huwei. Uban ni Renate Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.